Unya nakita ko ang dako og puti nga trono og ang naglingkod niini. Mipahawa ang yuta og ang langit gikan sa naglingkod sa trono og wala na kini makita pag-usab. Og nakita ko ang mga patay, inila og dili inila nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro og may lain pa gayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo.